Ubanin na sad mi ninyo sa among lakaw karon kay importante kayo ni ug makatabang kini sa komunidad labi na sa ato mga estudyante. Nata diri sa Claveria, Misamis Oriental, University of Science and Technology of Southern Philippines Claveria Campus. Dako ang ilang area dere, bugnaw ang hangin ng mga estudyante diri mga scholars diri sa lain-lain non-government organizations to support the educational ato ang mga estudyante nga nagkinahanglan. Pag-abot yun nato dire, kalingaw din tag video-video, suroy-suroy, tanaw-tanaw sa palibot, kaya na-excited man sa kay daghan kay mga estudyante dire. USTP man di ay ni. Unya kini po mga babae ug lalaki nga atong kauban nga naa dire sa video, mga tao kini nga tinawag sa Ginoo nga gustong motabang po sa gobyerno pinaagi sa non-government organization. Gihatod po dayon dinhi mismo sa opisina sa usa ka principal o mga teachers dinhi sa USTP Claveria. Og karon og nagkasinabot sila sa mga plano nga para sa mga estudyante nga gusto mo eskwela unya walay kakayahan ang mga ginikanan apan importante ang ilang kaugmaon sa ilahang mga plano anda mo tabang kini nga mga grupo di lang sa nako hinganlan karon kay wa pa punta ka pangayo sa ilang pagtugot nga pwede ba nga apilo nato ang ilahang pangalan so diri lang ta magbiyo lang ta kini mga batan-on diri mo ni ang mga scholars nila nga nagdawat matagbuan sa mga panalangin nga gikan pod sa mga katawhan nga dunay kasing-kasing nga motabang ug mao kini ang ilang programa nga financial support sa mga estudyante kung kinsa mo qualify sa ilahang qualification ug makadawat sa panalangin mga igsoon pinaagi sa pag-apply sa saktong proseso. Dunay application niini nga ilang gi-offer. Apan dili tanan maka-apply niini kay kabalo man ta nga limitado ra pod ang ilahang kakayahan. Apan kadtong mga tao nga mga kwalipikado labi na sa mga estudyante mga college student nga wala untay bayad sa USTP. Ang problema kay ang financial nga bahin para sa mga pagkaon snack matag adlaw. Ang imuhang allowance matag adlaw photocopy ug uban pa nga proyekto gikinahanglan sa eskwelahan. Dili gyud pwede nga siruhan ka sa imong bulsa. So kining ilaha nga gi-offer nga financial support sa mga estudyante dako kay nagatabang. O kamo pon nga mga ginikanan kinahanglan nga magkuti-kuti ta aron mahibawa nato nga duna di ay oportunidad nga pwedeng masudlan sa atong mga estudyante mintras nga wala pa kitay kakayahan sa pagsuporta financially sa atong mga estudyante hangtod nga mahuman sila eskwela.